Mateo Kapitulo 16. Og mingduol kaniya ang mga Farisiyo ug ang mga Sadusiyo og sa pagtintal kaniya, na nagpangayo nga iyang pakitaan sila og usa ka ilhanan gikan sa langit. Apan siya mitubag og nag-ingon kanila, "Kung hapon na, moingon kamo, 'Moayo ang panahon, kay ang langit mapula.' Ug sa buntag, 'Mobagyo karon, kay ang langit mapula ug may dag-om.' Mahibalo kamo mag-ila sa kalainan sa dagway sa langit, apan dili kamo makaila sa mga ilhanan sa mga panahon. Usa ka kaliwatan nga dautan og mananapaw, nagapangita og usa ka ilhanan. Ug dili kini paghatagan sa ilhanan, kundili sa ilhanan ni Jonas. Ug siya mibiya kanila og milakaw. Ug sa miabot ang iyang mga tinun-an sa pikas sa lanaw, nanghikalimot sila sa pagdala sa tinapay. Ug si Hesus miingon kanila, "Tan-awa ninyo og maglikay kamo sa mga lebadura sa mga Farisiyo ug sa mga Sadusiyo." Ug sila na nagtulotimbang sa ilang kaugalingon nga nagaingon, "Kini tungod kay wala kita magdala sa tinapay." Ug si Hesus, sa hingbaluan niya kini, nag-ingon kanila, "Nganong nagtulotimbang kamo sa inyong kaugalingon, mga tawo nga jutay sa pagtuo, tungod kay wala kamo magdala sa tinapay? Wala pa ba kamo makasabot ni mahanumdum sa 5 ka tinapay alang sa 5,000 ka mga tawo? Og pila ka bukag ang nahipos ninyo? Bisan sa 7 ka tinapay alang sa 4,000, og pila ka bukag ang nahipos ninyo? Naunsa nga wala kamo makasabot nga dili tungod sa tinapay ang akong pagsulti kaninyo? Apan likayan ninyo ang lebadura sa mga Farisiyo og sa mga Sadusiyo." Unya nakasabot sila nga siya wala mag-ingon nga likayan nila ang lebadura sa tinapay, kundili ang pagtulun-an sa mga Farisiyo og Sadusiyo. Ug sa miadto si Hesus sa gingsakpan sa Cesarea ni Felipe, nangutana siya sa iyang mga tinun-an sa pag-ingon, "Sumala sa mga pulong sa mga tawo, kinsa man kuno ang Anak sa Tawo?" Og sila na nag-ingon, ang uban nag-ingon, si Juan nga Bautista, ang uban si Elias, ug ang uban si Jeremias, kun usa sa mga manalagna. Siya nagaingon kanila, "Apan kamo, unsa man ang pulong ninyo kung kinsa ako?" Ug sa mitubag si Simon Pedro, miingon, "Ikaw mao ang Kristo, ang Anak sa Dios nga buhi." Ug mitubag si Hesus og miingon kaniya, "Bulahan ikaw, Simon, anak ni Jonas, kay wala igapahayag kana kanimo sa unod ug sa dugo, kundili sa akong Amahan nga atoa sa langit. Ug ako nagaingon usab kanimo nga ikaw mao si Pedro, og sa ibabaw ni ining bato pagatukoron ko ang akong iglesia, ug ang mga ganghaan sa Hades dili makadaog kaniya. Og kanimo akong igahatag ang mga yawi sa gingharian sa langit, ug ang imong pagagapuson sa yuta pagagapuson sa langit, ug ang imong pagahubaran sa yuta pagahubaran sa langit." Unya nanugon sa iyang mga tinun-an nga dili sila magsugilon bisan kang kinsa nga siya mao ang Kristo. Sukad ni adtong panahona, misugod si Hesus sa pagpahayag sa iyang mga tinun-an nga kinahanglan nga moadto siya sa Jerusalem ug mag-antos og daghang mga butang gikan sa mga ansyano ug sa mga punoan sa mga saserdote ug sa mga eskriba, ug pagapatyon siya ug mabanhaw sa ikatulo ka adlaw. Sa gidala siya ni Pedro og gisugdan siya sa pagbadlong nga nagaingon, "Ginoo, ipahilayo kana kanimo, kana dili gayud mahitabo kanimo." Apan siya milingi og miingon kang Pedro, "Pahawa ka sa akong atubangan, Satanas. Usa ikaw ka kapangdulan alang kanako, kay wala ka makapanghunahuna sa mga butang nga iya sa Dios, kundili sa mga butang nga ila sa mga tawo." Unya si Hesus nag-ingon sa iyang mga tinun-an, "Kung kinsa ang buot magsunod kanako, magdumili sa iyang kaugalingon, Og magpas-an sa iyang krus og sumunod kanako. Kay bisan kinsa nga buot magluwas sa iyang kinabuhi, mawala kini kaniya. Og bisan kinsa nga mawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako, hikaplagan niya. Kay unsa ang kapuslanan sa usa ka tawo kung makaangkon siya sa tibuok kalibutan og mapildi kaniya ang iyang kalag? Kun unsa ba ang igahatag sa usa ka tawo nga baylo sa iyang kalag? Kay ang Anak sa Tawo moanhi sa himaya sa iyang Amahan kauban sa iyang mga manulunda, ug unya magatumbas sa tagsa-tagsa sumala sa iyang binuhatan. Sa pagkamatuod nagaingon ako kaninyo, adunay uban sa mga ania dinhi nga dili gayud makatilaw sa kamatayon hangtod nga makita nila ang Anak sa Tawo nga moanhi sa iyang gingharian.